Agig paghandom sa pagbalaan nining adlaw sa Semana Santa. Ang RMN drama. Mudalit kaninyo nining tinuyo nga sugilanon. Kulang nga pagtuo. Usa ka maestro sa pribadong eskwelahan si Danny. Ug usa-usab ka Catholic Faith Defender kun CFD. Nga mo'y mo dipinsa sa mga pag-atake sa laing sikta kabahin sa pagtuo o pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Papa! Uy! Ang among baby nga dako. Ay, baby, sus kabugat na sa mong baby nga dako. Asok sa mama ni mo? Nasa yung kwarto. Papa, may gakan something? Yes, of course. May mubugong wa. Siyempre, ang imong paborito, spaghetti. Daran! Wow! Thank you, Papa! Sige, nakakining mo lakaw dito sa kusina. Kunya, kaon na ng dana ko nga spaghetti, ha? Gay, ariyon ko na sa mama ni mo sa kwarto, okay? Okay, Papa. Thank you, Papa! You're welcome. Oh, Dong, nauli ka na di ay? Sa'yo lagi ka ron. Day. Oh, kalaw ko na itong panghupawa ko. May problema? Okay lang, okay lang. Digid na okay para nako, Dong. Nakailan ako nimo. Dili ka ingon anak matag-uli nimo. May problema ba? May nakahasol sa imong nauna? Manira ng eskwelahan nga kung itrabahoan. Ha? Wa na ko itrabaho. Wa na ko may baho kung nasa tapaingon ani. Dong, Saon na nato ani. Ang mga bayaran na nato sa balay, sa tubig, sa kuryente, ug ang pag-eskwela ni Inday Jinjin. sige lang. Di ta magpakawaha sa paglaom. Naa ang Ginoo. Nahibaw kong di ta niya pasagdan. Salik lang ta niya, good. Hoon sa man, ikaon na ka? Nakaluto naman ko. Magsukad ko or makakaon na ka ha. Pahuwal sa kadya-kadiyot. Ayaw sa nagunahunaa ang problema. Normal na na. Pahuway lang sa ha. Mama, inintako na ako. Akong pangayoon ni Papa Jesus nga makakita dayon kog nindot nga trabaho. Aron tabang ko ninyo ni Papa. Ako'y mapalit sa atong bahay, Mama. Kanang dako cute para dili na lang tabag-abang. Sige anak ha. Pag-pray lang for me ha. Nga tabangan ka ni Papa Jesus. Nga makahuman kas imong pag-eskwela. Oo, Mama. Unya og makatrabaho na ko. Palitan na ko si Papa og car para dili na siya mag-jeep. Kabuutan cute sa among anak. Dong? Nag-ilis man ka? Mulakaw ka? Day, mo ato ko sa plaza kay na-schedule ro na mo sa debate sa among pundok batok sa Tagalayang Sikta. Madugay ganay kog uli, pangaon na lang mo ha. Ay lang ko ninyo guwata. Sige, Dong. Papa, kiss ko, Papa. Sure nak. Amping, Papa. Salamat nak. Day, ato na ko. Bro, wa pa magsugod. O sila mabot bro. O patong kontra. Manong nga ka to sila? Basing nga tra sila. Ayun na. Ano ka? Luya lagi ka. Doon yung problema. Okay ra bro. May problema lang gamay. Ano so man mo na ka maka-speaker ron. Di lang sa tingali ko. Si Bradjan di lang sa. Mo assist lang ko. Pero di maayo mo pa binaw. Pwede ra. Kami lang sa speaker ron. Bawal sa ka. Dili, Brad.
kaya rin ako. Mo assist lang ko. Si, mas maayo nun. Ikaw mo expert kaya ni. Salamat sa diri. Murwa pa yung mga botong katbang sa debate da. Ingon si Brad Lando na to. Kinsa ko na mo mamong aron magwali. Pwede rin sila nga. Wa man sila mga boto to mga katbang. Saon mo na na. So man, musulti ba kuno ka? Say, una ni mo, Brad ni. Sige, musulti ko, Brad. Ganong nadugay mo sila? Nahadlok tingala sila sa debate. Sible, anak gina, ikaw mo kailang kontragon. Sige, ako yung Brando ha. Nya unsa man. Kay mo nang pakibong? Pwede rasad, Brad. Sige, ako yung Brando. Di ako na. Sa maning nanawag. Si Sheila. Ganun magkala. Hello, Day. Dong, apasa ko gari sa ospital kay kidaan ako si Tay Jinjin. Ha? Nga naman, sa malis Day Jinjin. Basta apasa lang biniri. Ano ka diri magsulti? Sige. Muha nanak ko na palong. Kinuha ko. Naunsam ka nga mong anak. Brad Lando. Brad, muhunas ako, emergency. Musa? Kinuha ko. May cancer si Inday Jinjin. Maisulti sa doktor. Ngunay kapit may sasakitan sa iyang Kaganina iyan akong iparok sa bugbog ang iyang Tungod sa kasakit. Mautog ako talaga dani din sa ospital. Kinuha ko. Tabangin taon ng akong anak. Mauday pirmi siyang magsuka. Nya usahay magluya. Daliw sa mga tumuhaton, ani. Asa ba ang kwarta, ani? Mulakaw ko. Ikaw lang bahala din sa ospital, ha? Ninday, ayaw biyay bata. Dad, tuyas yung anak ko. Bata pero antos ng sakit. Wala ko may baos kong pagkabuhaton, Brad. Mahal din ako akong anak. Kung di ko madawat nga mawasan ako, Brad. Siya lang ang akong kusog. Ang akong pamilya. Brad. Sumaya kong sangnay mos Ginoo. Ano gatagan mo kung niyang ingon aning problema? Brad, kalma lang. Akong katinan ang ikinahanglan alang sa pagpatambal sa kong anak. Asam ko mangintas mong katinan. Brad, salig sa Ginoo. Di ka niya pasagdan. Salig niya ang tanan. Okay, kabla ka. Sultihan ako si Father Jerwin o atong ubang mga kauban sa sipdi. Sultihan ako sa problema ni mo. Sa pagkakaroon, Brad, kanila sa ako'y tunuli mo, ha? Saon, parehas mo ta. Igo-igo, kita o kita. Maayong makakay na akong trabaho. Nakuha na. Ug nasakit pag ng akong anak. Brad, hindi kabala ka na ang Ginoo mo. Naminaw siya sa mong problema. Dawata ni. Pasensya na ka, ha? Maurag gitawon niya akong kwarta ron. 2,000 gitawon. Sige lang, tabangan ti ka makakita tag taong makatabang ni mo. Basta, ay kiyog boses Ginoo, Brad. Salig niya. Asam ko ni paingon. Kinsabi akong duulon nga makatabang sa kong problema. Kaya magpaligis na blang ako, ani. Excuse me. Oh, Brad. Huwag ka makabantay nga hapit ka maligsi. Milabang kas kasada nga mura lang kagwa sa unahuna. Maayo kay nakabantay ang driver nga nakapahunong siya. pasensya na, Brad. Doon naman ko yung gano'n na agad. Time pa ka diyot. Murag, nakamayong ko si Munaw. Di ba CFD ka? Ikaw si... Danny. Oh, yes. Yes, si Danny. Nakita mo kunin mo nga nakidebate about sa relihiyon. Yun na, sa ko'y problema ni mo, ha? Kuan, ang uwan ng ko'y trabaho niya. Nasakit pag ito nga akong anak.
Oh, nga naman. Wala ka mag-CFD? Usa ko ka maestro sa pribadong tunguhan, pero di malas kay nasira magud ang mga eskwelahan. Mo na nga wala ko'y trabaho ron. Mao ba? Oh, nangita ka trabaho? Kung naalang ta. Okay. Basig makatabang ko nimo. Adali, kuyugunan ako. Mang snacks ta. Og ato ta mag-istorya bahin sa imong problema. Dali, kuyog na ko. Sige, kaon dia. Ayaw ka, wow. Tanaw na ko, murag, wa pa kay paniudto na. Wa palagi. Salamat kayo, sir. Pero bisag unsaon ako kaon. Murag lisod man jud kayo ito tungod ani akong problema. Okay. Dani, ako day si Elmo. Tagiausab sa usa ka pribadong tunghaan. Pero para sa mga bata, kung gusto ka, kuhaon ta ka. Og himuon ti kang principal sa akong eskwelahan. Og tungod kay nakita ti kang mayong manulti, tabangan ti ka. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Ha? Unsa nga kondisyon? Mubalhin ka sa among tinuhuan. Oh, Magamit nga tungod kay sa imong kamayo manulti. Maayo magpasabot. Pero ang nakasayop, kay lahi ang imong pagpasabot bahin sa Biblia. Kung ari ka sa among tinuhuan, pasabton ka namo. O siyempre, di ti ka pasagdan sa imong problema. Andam kong mutabang nimo, Dani. Oh, dawatan ni. 5,000 na. Una-una kung gusto kang mubalhin. Kung mubalhin ka, pwede magsugod ka dayon sa imong pagtulo sa eskwelahan. Unsa man, kung dawaton ni mong maong kwarta, ako bang pagasabton nga mubalhin ka sa mong tinuhuan? Ha, Dani? day. Namalagi ka din sa bahay. Gibiyaan mo nga tong anak dito sa ospital? Wa dong. Giulit na ko si Inday din sa pay. Usa? Di mahimo nga magdugay mi dito sa emergency room. Mo'y gusto sa doktor nga i-admit ang bata. Pero nagkinahanglan mag-down. Asa magkukwarta i-down? Mao nga nangay na lang kong tambal. Pain reliever. Para in kaso og musugmat ang sakit sa iyang o, papatumar na ko siya sa tambal. Diin man di ay ka. May mitabang na ko. Pasudlon ko ng trabaho. Ug mutabang sad sila sa pagpa-ospital Inday. Mao ba? Pero ubos sa kakondisyon. Unsay kondisyon? Pabalhinon ko silang tinuhuan. Unsa? Og mubiya ka sa pagkakatoliko? Kung di kinahanglan, para mabuhi pa ang atong anak. Nabuang na ka? Wala ka sa hustong panguna-una, Dani! Sheila, Mubiya ka sa tinuod nga relihiyon? Nga si Kristo mo ay nagtukod mismo ini? O anak ka ng relihiyon nga tao ra ang nagtukod? Giunsa ko di mas paguna-una? ang kaluwasan sa atong anak may akong yununa. Nga mapatambalan siya. Ginoo ko ni mo, Dani! Huwag na kay pagsalig sa Ginoo! Sa atong labang makagagahom! Nagampo na ko niya. Ug tingali mauni ang iyang tubag sa akong mga pagampo. Nagpadasag tao nga may mutabang nato. Huwag kang kasabutan na. Mipasalig siya nga iyatang tabangan. Gani may trabaho na ko. Gipasud ko siyang eskwelahan. Din siya mo'y tagiya ini. Nga mubalibad ko siyang offer. Nga nakita man ako nga maayo man ang iyang tanyag din ako. Ginoo ko ni mo, Dani! Basta kinausan ang ako hukom. Gidawat ko ang iyang tanyag para sa kayuhan sa tong anak. Father Ben, Father, tabangin taon ko. Wala ko kasabot sa gipuhat sa kumpana.
Ayaw ka balakaw sa imong bana, Sheila. Tabangan ko ikaw pagpasabot sa imong bana. Asa man siya karon? Nilakaw siya. Doon ako nung sila gathering. O usa siya sa mga speaker karon dito. Ambot, Father, kung giunsan niya pag-una-una. Naunta, Catholic Faith Defender man unta siya, pero ganong nadaman siya sa laing relihiyon. Nakasabot ko bahin si imong bana. Nabuhat ka na niya tungod sa dako na iyang problema. Pero dili man unta ka na mao'y sulbad. Sige lang. Makigsulti ako sa imong bana. Salamat sa imong pagpasabot, Danny. Dagan nga nalipay nga mibalin ka ning atong relihiyon. O gani, dagan ginanganing nga mobalin dito sila diri na to. Mga wagi ko masayo sa pagkuha ni mo, Danny. Ugugma adto ta dapit sa South. Sir Elmo, Pastor, kining katong imong giingon ba? Nga unsa? Nga tabangan ko nimo nga maoperahan ang akong anak siyang sakit. Oo. Ato nang buhaton, Danny. Atong paoperahan ang imong anak. Pero unahon tani atong mga gibuhaton. May nakaschedule na ta nga 4 ka gabi. Ug humanini ang imong anak nga atong atimanon, Danny. Sige ha. Kay mag-andam pa ko para sa sunod na tong schedule. Ha, Danny? 4 ka adlaw. Kadugay pa. Pero sige lang, mahuman na ni. Danny, ang sabi na imong gibuhat? Anong gipanood na nimo sa bag ang mga rebulto sa mga santos? Tungod kay Wani Pos. Unsa? Wani karon ang dako sa among simbahan, si Pastor Elmo. Ug di ko gusto nga makita na niya. Ay, nakilapti ha? Ibutang na diha. Ibalik na. Usa ka ba? Ay ko na pagpangilabot. Manghilapot ko kay di na ni husto ang imo. Ako ang padre di pamilya ni Baya. Busa ang akong gusto matuman. Ug ako'y magbuot ni Baya, ha? Danny. Muanhi karon ang among pastor. Aron kuhaon nila si Inday Jinjin aron dadon sa ospital. Ug di ko gusto nga makakita sila ng mga rebulto. Busa pipusa na. Oo. Kuhaon ko na. Pero adto ko na ibutang sa tong kwarto. Ug nganong adto man nimo ibutang? Nga nahibaw ka man nga adto sa kumatog dito. Ibutang na dito sa basura. Dili ko na mahimo, Danny. Dili. Kung gusto ka, ayaw pagkatog dito sa atong kwarto. Ug nganong di man kunin mo pagkatugon dito? Nga ako ng kwarto. Mao ba? Sige. Imo maka nagkwarto. Pues adto mi si Jenjen sa usa ka kwarto. Pagsulo diha. Yame, sibog diha. Kay balhin ko ni mga santos. Sa namang orasa. Ingon si Pastor Elmo. Muwarin sila kay ilang kuhaos Jinjin aron dadto sa ospital. Ug ilang patambalan. Pero hapon naman lang pa manggihapon sila. Asa naman ang pastor nga imong giingon nga mutabang sa pagpa-ospital ni Jenjen? Asa na? Mao na mga tawhan ang imong gituhuan? Mga tao nga mutabang nimo, Danny? Karon asa naman sila? Huwag ka mahibawang gigamit ka lang ang mga tawhana aron makakabig silang dugang mga miyembro sa ilang tinuhuan? Aron kung daghan na mo, mabusog ang ilang mga bulsa? Ikaw ang ilang gigamit? Kunya, asa naman lang gisaadi mo? Nagkatrabaho ka man tuod pero pilaray sweldo. Sure, huwag ka kasabot kung giun sa kanilang paggamit, Danny? Mahimo bang muhilom ka? Naglaban na ba yan yung kuko, ha? Pilig na limot kang asawa na ka. Di na ko mahibong ug malimot ka. Nalimot ka magaling sa tinuod nga Diyos. Ang Diyos sa mo atong gisimba o giampuan sa adlaw tanan. Sa usa lang ka problema, mabuhi ka na si mong pagtuo. Magkakamay na yun si mong pagtuo sa itong Ginoo. Huwag mo huna-hunaa nga usa lang kini ka pagsuway, Daddy. Pagsuway? Usa klasiyas pagsuway? Okay ra o mawagtangan kong trabaho. Pero kanang nahitabo karon sa tong anak.
Di na pagsuway sila. Sa taas nga panahon sa akong pagpangalagad niya, muli ang ganti sa ang akong madawat. Mas may pag ako ang masakit noong ka ang atong anak. Gihimo ko lang ang angay sila para maluwas ang atong anak. Sagano. Ginoo ko, si Jen, basta ko sila kitabo niya. Jen! Ginoo ko, akong anak. Jen. Gati man pa siya sa emergency room. Dini ka lang, may atulan ko. Asa man ka? May pagkikitaan ako kadiyot. Mga ikonektabang. Ayaw biyay sinday. Ginoo ko, ayaw doon pasakya ka mong anak. Kung sa may sa kumpana nga nahimo, masailo ay taon siya. Ngayon itan ko haagi ka na mo ang apong anak. Ginoo ko, nagkagulayang ang mga nurse ang doktor sa emergency. Nga naman ka, kulbaan ko. Ginoo ko tabagi ang tao ng akong anak. Di haram kong hari. Wa pa mangyapon sa magkawas. Gisultihan ba siya sa iyang sekretary nga niya ako naguwat niya? Salamat, siya na kinamigawas. Sugaton ako. Sir Elmo. Pastor. Oy, Danny, lagi ka. Ha? Wala ka sulti sa imong sekretary nga naguwat ko nimo, Pastor? May tuyo manggug ko. Ganina ko naguwat nimo diri. Oh, sorry. Nalimot ko. Unsaon may kasulti mo kung importante. Kining unsa may ato nimo ha, Danny? Pastor, gidana sa damo ang akong anak sa ospital. Tabangi ko, Pastor B. Basig kinahanglan nga isuod siya sa ICU. Iyay. Ha? Kung isuod na siya sa ICU, pastilan. Kadelikado na anak, Danny. Nga, gawas pa, dako-dako managbayran na sa ospital kung ma-ICU na. Maubitaw nga ni Dool ko nimo, Pastor. Kay mga kong tabang nimo. Dili ba, misaad man ka nga imo kong tabangan sa kong anak nga mapa-ospital? Oo, pero mangita patagpaagi nga makakita tag-sponsor, Danny. Basin sa atong mga kauban sa pagtuo, mga membro na to ba? Manghayo ko nilang tabang nga matabangan kasi mong problema. Ikaw ni Pastor, di ka magkatabang? Mutabang ko eh. Pero sa pagkakaroon, apiki ko. Pero ay gabala ka, tabangan lagi ta ka. Dagantag mga membro, manghayo ta ginabang nila. Pastor, Sheila? Diyan din, anak. Kinala si Kison sa ICU. Nakadakot parta. Wa lagi. Ginoo ko. Kunyaon sa na ba lang ang atong anak, Danny? Jen. Anak, ni ana si Papa. Jinjin, anak. Papa? Ay, kabala ka, anak. Nangita pagpaagis, Papa, ha? Papa? I love you, Papa. I love you, anak. Papa? Mahal ka naman ni Mama. Mahal ka sa gay mo, anak. Ayaw. Awaya si Mama, Papa. Wow, wa man may mag-away ni Mama. Gusto na ako, Papa. Na...
mawa na tani ko dini. Tangka si mama. Jen, anak. Di pagsulti, anak, day. Di ka mawa na mo. Pagpakaayo lang, ha? Kapoy naman, ma. Katulgo naman ko. Anak, buhaton ako ang tanan, anak, ha. Basta mamayo ka lang. Di ko gusto na mawa ka na mo. Mabuang tingali ko kung mawa ka na mo, nak. Naanaman ko pa. Gibantayan man ko ni Papa Jesus. Nak, Ingon si Papa Jesus nga love ka niya, Papa. Pinangga ka niya. anak, Mao nga ayaw pagilak. Pa? Kapoy na yun ko. anak. I love you, Mama. I love you, Papa. I love you too, anak. Basta na. Ayun na pagsisulti, anak, ha. Kay Jinjin? Jinjin, anak? Nagipiyong na niya iyang mga mata. Jinjin, anak? Ayaw na pagpiyong, nak. Jen. Anak. Dani na siya matingog. Jinjin? Jen. Nak! Nak! Tawagan doktor! Jinjin, anak! Day! Doktor! Ay nga mga anak! Doktor! Kita muna na siya ang puti nga hapon. Kaluwi sa akong anak. Ganong na tabo man eh! Ganong na tabo man eh! Dani, asa ka? Dani! Unsa man gid akong sa nga nahimo? Naibaw kagyud ko nun sa kong kamahal nga akong anak. Og naibaw kagyud nga mihatag kong dakong panahon nimo. Pero lang sa pag-alagad nimo, ubos imong simbahan. Sa dihang nga tangan kong trabaho, giisip ko nga usalang kadto ka sa imong mga pagsuway na rin ako. Ug di nahitabo karon sa akong anak, gipangayo ko nimo nga ayaw siya kuhaagi ka nako. Tasayod kagyud ko nun sa kong kamahal nga akong anak. Ang panganong mitugot ka man yun nga mao kini mahitabo. Wa nimo paminawa ang akong mga dangoy-ngoy, ang akong pagpakiloy. Gipangayo ko nimo ang imong kaluoy. Panwa mo ako paminawa. Karon di ka na makabaso na ako. Kung mutuo pa ba ko nimo? Kung tinuod ka pa, imo ang tanggidungog ang akong mga pagampo. Ang akong pagpakiluoy dihan nimo. Apan bisag kamay. Wa ko'y nakitang timailan nga naa kauban din ako. Ug usaray buti pasabot ini. Nga dili ka tinuod. Ug tinay karon sa atubangan aning altar. Nagpamatuod nga way kapuslanan kini mga ribulto nga niak karon dinhi ug kang angay ini. Way kapuslanan kini mga ribulto nga niyas ko nga tubangan. Hindi ka man ay tinuod. Ug kining krus nga matod pa.
Nagpalansang ka aron pagluwas sa mong mga sala. Apan dili na kinitinuod. Busa ang angay ini. Impunal! Ano ako? Ano mo ni? Murag ko'y kusok ang akong kamot. Ano man ni? Murag di ko siya malihok. May miyabling sa pultahan. Kasuwa. Kasadag niya. Sana kayo nagsulod. Kinsa ka? Anak? Inanay ginawa ang kayak. Si Father Ben. Si Abraham. Gimanduan siya sa Ginoo sa paghalad sa iyang anak. Pinagi sa pagkutlo sa kinabuhi. Apan wala nagduwa-duwa si Abraham. Tungod kay nakita niya nga mas gihigugma niya ang Ginoo labaw sa tanan. Ug dinhi nakadayeg ang Ginoo kang Abraham. Ug gipatunga sa Ginoo ang usa ka karnero nga mawisilbing hulip sa iyang anak isip halad ngadto sa Ginoo. Father Ben. Usa ka dakong pagsulay ang gihimo sa Ginoo kang Abraham. Aron iya kining masukod kung unsa gayud kadako sa pagigugma ni Abraham ngadto sa Ginoo. Apan ikaw nga usa sa iyang mga mahal o pinangka, sa usa lang kapagsulay, mibuhi ka na si mong pagtuo o paghigugma sa Diyos. Imo na siyang gitaligdan. Pagkahuyang pa di ay sa imong pagtuo. Wa ka pa di ay mahibaw nga bisan ang bukid. Mahimo niyang ibalhin pinaagi sa iyang gahom. Father Ben. Pagkakulang kayo di ay sa imong pagtuo. Father Ben. Father. Kituo ko. Unsa kinigihimo ni Budako. Ngano kini? Dani! Sheila. Ngano niya ka? Imo gibiyan ang patay lawas sa tong anak. Wa mamatay ang atong anak! Unsa ka to? Unsa ka to imong sulti? Wa mamatay si Jan. Ayaw kong kumidyahi og ingon anak sila. Unsang pagkahitabo ang nga buhi sa nga giputos na mga ganito sa kahabol nga puti. Timaan nga dadaw na sa nga ito sa murgi. Oo, tinuod na. Apan usa ka na kong milagro ang nahitabo. Kaysa dihang kuhaon ang tasiyaro dadon nga to sa morgue. May nakabantay nga murag nilihok ang bata nga giputos na sa habol nga puti. Og sa dihang among giablihan ang habol nga giputos sa iyang patay lawas. Nakita na ko nga nakubuhi ang atong anak. Kituho ko. Masay duho ako. Tana, Dani. Mamalik na to sa ospital. Nakita siya ni mo. Nakita ni mo ang atong anak. Sige. Una lang dito. Musunod ako. May atuon lang kong kaniyot. Asa man ka? Sa simbahan. Asa day si Father Ben? Milarga man bro, tuwa sa Roma. Ipatawag siya ni Santo Papa. Waday ka kay baw. Sige gani to siya pangita nimo. Nagsigig pangutana kung wa ba kuno ka mo ari. Pero wa magyud ka mo anhi. Tuwa milarga siya sa Roma. Adto pang usang simana. Ha? Adto pa man siyang usang simana milarga. Mao ba? Sige, salamat.
Ginoo ko. Unsa kini milagruhan nga imong gipabatyan nako. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat kay mo kung gipamatapag balik sa kamaturan. Ikaw yun ang tinuod nga buhay, Diyos. Pasaylo ako sa akong mga sa akong pagsalikway ni mo. Pasaylo ako, Diyos ko. Nabutaan ko sa kamaturan. Gibasulan ko na ang akong mga sala. Mga igsuon, dako ang atong pasalamat nga usa sa atong mga igsuon nga nahisalaag. Apan tungod sa dakong gugma sa Dios ngadto kaniya. Wa motugot ang Dios nga mawad-an ta sa atong simbahan ug usa ka tawo nga maisugod. May sugong mo barog sa kamatuoran kabahin sa atong relihiyon nga gitukod sa atong labawng makagagahom. Usa ka CFD kung Catholic Faith Defender. Atong pakpakan si Brother Danny Pakpak. Mga igsoon ko ni Kristo, kumusta? Ug mayong adlaw sa pagbanhaw sa atong manunubos sa Ginoong Hesukristo. Ako lang i-share ninyo kung giunsa ko sa pagsulay sa atong labawng makagagahom. Kung giunsa niya pagpuno ang kulang ug luag na pagtuo. Mao kini ang akong sugilanon. Just what is it in me? Batag usa ka nato, adunay mga pagsulay. Dili aron sa paghimo kanimong huyang sa pagtuo. Kundili pagpaligon aron sa bisan unsa nga mga bagyo nga maabot sa kinabuhi. Dili ka na dali mapukling. Kay ang Ginoo nagauban ka nato sa kanunay. May gala, natapos kini atong sugilanon. Father Ben, Konsehal Bernardino Eliseo, Soundman Christian Del Mar, o ginabagan sa mga artista sa RMN Drama Production, o kining ubos ng alagad sa kanginan, Trifon Morales maingon kaninyo, ang Diyos mag-auban kanato sa kanunay.